Mga ka-friendship, mag-harvest sa ang palya. Oh. Makapimulos yun na basta magtanom, no? Pajuri. Pajuri siya. Oh, mga ka-friendship, oh, dako. Oh. Dako siya. Oh. So, karon mga ka-friendship, nganong dako ni siya, puti. Kay kini siya, nganong ang anig color puti siya, kay giputos sa muog dahon para dili siya grain. Oh, ingani. Maani oh. Oh, puti siya oh. Naana siya oh. Oh. Mo na iyahang kuan. Mo na iyahang color sa iyahang kuan para ani oh. Kini siya oh. Ni siya nganan ang color. Puputi siya kay nakabalot siya sa dahon. So tanggalon nato ni siya. Oh. Oh. Ngani na siya. Niya pa siya mga ka-friendship oh. Oh. Oh, see? Ingani ni siya basta binalot sa dahon. So, naka-harvest gid ta ba sa magtanom no? Ang ideya gid sa palya para gwapa siya tan-awon mga ka-friendship, imo gid siya puston tas ang imoy abono kanang mga pinanitan bitaw sa mga gulay or mga basta unsa basta prutas ana. So dabi siya nimo siya iabono mo imo ibutang sa kapunan sa palya kay o ingani kadagko. O mo ni isa sa mo ang kinabuhat kamo kung magtanom og palya. Wa jud mi nag-expect mga ka-friendship na maka bunga mig ani kadagko o di makagulay na mi. First time na mo nga gulay. So, thank you for watching mga ka-friendship. Daghang salamat. Tabo.